Pasalamat ka lang nga ni Flores nga nakikig ko na imong transaksyon. Kay kamatuoran iton. Iti mo kaso patong-patong. Kay iti mo kaso double murder, nganhen homicide. Uy, damot bayabas. Amot kami ada tag-iyak. Manguha ko kay ninikosyo ko. Tatakong kore, sakto lang kay tao. Gidaw! Gusto na lusot! Adaw, ini ikaw rin parang gawa din itong mayabas! Dili kay nangi pala ako, bisgad lang maduhato na akong... Kada mo at lumuini, ikaw, nasakpan ko na ikaw ha! Hulat nga na, kay papatawag kayong kapitan! Yan na dayon! Sus, nga pisti ka. Bisan napulo pa nga kapitan nito nimo ipa. Kunhakon. Makadi ako. Popay! Kap! Oy, Kap, mapay na kulop! oy Flores, maupay nga kulop, May daw tao reklamo ka ba? Ini ba si Dulit nga ni? Ang pantog nga mga kawatan ng mga mayabas, nadakpan ko! Aw, nabdan nimo ng mga mayabas. Oo. Aw, ano man? Tapakyaan ko ni nga tao kay permisyo ko rin, magamot lumoy itong mayabas! Kay alagaan ko itong doro! Aw, sige, ikat bahala. Ano man ito? Para ka makabulo sa iya, man tututuan ko ikaw ha. Ako direk magisalaping ang kapitan. Di ko na magikwarta doro. Kuhanin nagpatong pala tinlugit kanina, mga uskamulti ka pa nakulay tinat kwarta. Istel na lang mo ito para ka makakunay iya, kwartahi. Ako inalahiya, niya ka ng pangawatan niya mayabas. Bale, iton, imo makukuha iya, tunga kita. Ako't bahala, sigurado, papadaugong ko ikot aton. Tatawagan ko yan na akong chiptanod. Sige. Kay, papakaliwan ko inulit kay bis magtuhay ka mga doha. Sige. Kwartahi. Oo, nagpatong mo lang tinlugit, anay. Di lamay ha. Hello, Chip! Ikuan, may nakutuyo ay mo. Oo. Hidudit ka bilos. Katuhay ra, sa diyang papakadi ko yan ha, kaya di may nagreklamo. Kaya nangawat ko na yan mayabas. Pakunay ya, pakadi ha. Oo, sige, maghulat kami, didi. O, sige. Okay na, makadyan to. Tara na kita. Magtutuhay ka mo, didi. Sige. Didi Flores, didi. Ulat-ulatong ko, didi ka Flores, didi. Ulat-ulatong natin niya, didi. Kaya ato na yan ay kuan. Ato na yan ay chip tanod, yung papatawag na yan. Ay, hindi ito kumakani. Maka dito. Ano ka piste? Kamahina yung matachiptano ng oras na di. Pwede, magkakwarta kita niyo. Oo. Oy, Kap, mo pa nga kulop. Oy. Adi man? Yung patawag man kano ako niyo. Adi may reklamo di mo. Ini. Nangawat ka man kunon mayabas. Waray, nangingi pagalakad to. Guti ay galan akong kukuha. Nenang, Ano nangyingi pa, burog gagad. diri kay baga. Tak mayabas imong kikinuan na to. Alay. Kaya patawag ka mo di kay para tuhayong ko kamo. Nagpatawag ka mo kapitan para tuhayong ko kamo nga duha. Oo. Ano matay mo ko na iya? Ano matay mo? Desisyon na iya. Kikihaan ka ni Kap. Kihaan ka niya. Bado ka guti mo lato na akong ginkuan. Kap, ta ano man to nimo kuka na akon. Kay guti mo lato nga akon ginkuha. Akon mayabas, ha, budoy. Kada mo ito bunga, damot lumoy ito. Ikaw ngit nabutan ko nangangawat ka na. Permisyo ka. Oh, dako itong nga peresyo, dodit kabilos. Ano matay mo desisyon? Ipapapreso nato ni kung ano kung magsasabot na lang mo kay pareho man lang mga tao dinit atong barangay, dinasityo. Ano tayo mo desisyon, Flores? Kaya kung diri ka papriso ka, bayadi ito. Mapabayad na lang ko niya, mapabayad. Kung tayo preso ka. Pero mato na akon kon baraydan nito nga imo kuan. Pero tayo mapabayad na niya. Gurang-gurangan ito, damot at lumoy. Ikaw lang ngit parang kawat tidak. 20 mil ito. Kaya gurang na ito. Ba daw 20 mil pawari-wari pa namang karta niya inang. Kabilos, pamati akon ha. Pasalamat ka lang nga ni Flores nga nakikig ko na imong transaksyon. Kay kamatuoran iton. Iti mo kaso patong-patong. Kay iti mo kaso double murder, nganhen homicide. Double murder. Oo, nobel iton. Ano man, kung diri ka mabayad, matawag ka ng pulis. Tawagin na ng pulis ka. Matawag ako pulis para kuhaon ka. Di mabayad na lako Kap kay bagong maknapatong. Sige, ikat bahala. Kung mapapriso ka, kung mabayad ka. Mabayad na lako. Di na lang matawag it pulis. Bayari. Okay ka ito. Sige, masige na lang ako. Kaya pawari-wari gigap ako. Warik bugas na balay. Sige. Anila, pasalamat kala kuan Mister nga bagok nga patong kanina. Pero kay ito na akon kwarta Kap kulang. Kaya halin na akon kuan 21 mil, di ka nga katakloban. Ang pamasahe 100. Oo. Pag uli ko, namayad akin mga utang, ang nabili na akon kwarta 15 mil nala. Ano man ikaw, masige ka 15 mil. Sige. Kaya kung Adi, di naluyan. Bayad na lang ito kung papipreso ka. Dako yung duro tim kaso, patong-patong. Double murder, homicide. Balik, 5 ito nga kaso nga maabot sa imo.
Mabayad na lang ko kap kay damo to na ako Pre, anak. ganiha ako nito maabot. Oo. Ganito ako maabot, kikot kapitan. Ano, paya pag-isip kap kay bahin suma. 15 mil na 15. Oh, 15 mil ito. Ari ko gat ibanin O niya sige, yan bali. Ay napagkutroy pagkot na mayabas ha. Sige, paglamano ka mo. Paglamano. Ay, pag inutro ha. Sige, Kay, bali waray ka ng kaso. Kaya di ko natatawagan polis. Bali waray man niya magkiya. Sige, okay na. Eh, salamat kap, Oh, makadin ako oh, kap. sige, sige. Ay, napagutro, ha? Oh, kap, makadin Sige, ako. sige, sige. bay, ganun lang mangawat sa akong mga bayabas utro ha. Tunga kita ha. Paya ito pagtungo. Bali, pero niya tag 15 mil. 15 mil. Bali 7 mil tayo, 8 mil takon. Lamang ka man. Ay, kapitan ako. Damot ako Sige, mga sige, tinatagan. Sekretary tatagan ko. May problema ito. Chiptanod, tatagan ko chiptanod. Dali ako, kaya wala kong bugas na bari. 1, 2, 3, 4, 5, Ay, kap. 6. Ano, di. 7. Bali, komputari nga ako, 8 mil. Sige. Sige, Salamat sige, kap. sige. Makapay. Hinay. Okay, kap. Oh. Ikaw, Gip, kap. Oh, ayayagit ko tapos sa kapitan. Piste ko din nga rin ti Flores, kamakisalapi. Salamat na lang ani gihapon ako kang kapitan kay buutan dir mga kwarta. Maungutang na lakin kuan pangiklupo namon, pistera, makadi ako.